The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 60:12. Through God we will do valiantly, for it is He who shall tread down our enemies. Psalm 118, verses 6 and 8. The Lord is on my side, I will not fear. What can man do to me? It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Psalm 121, verse 3. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Proverbs 16:20, he who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. Romans 14:7-8, none of us lives to himself, and no one dies to himself. For if we live to the Lord, and if we die to the Lord. Therefore, whether we live or die, we are the Lord's. Job 19:25-27, for I know that my Redeemer lives, and he shall stand at last on the earth. And after my skin is destroyed, this I know, that in my flesh I shall see God, whom I shall see for myself, and my eyes shall behold, and not another, how my heart yearns within me. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa nandan, gikinhanglan ang ato pagsugid sa tanan nato mga salang nahimo nining adlaw. Ato kining habuason, habwaon gikan sa atong kalag, we have to flush them out. Otherwise, mahimo lamang kining babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us use now the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, sa mas nandan, ako kang pasidanan nga dili ka makasalmot, dili ka man makasabot kung usa ikaw ka dili magtotoo. So kay you are still an unbeliever, what you should do is not to name or to confess your sins. It is faith alone in Christ alone. Tumuo ka lang kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:31 nagaingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Karon magandam ta, pinagis pagampo sa hilom. Let us pray. Bala na mo nga Dios, unas tanan salamat sa imong grasya. Grasya nga buhay pa kami nini nga mong lawas. Di mailan nga ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi nagalihok pa. Wala pa mahuman o nga mao nga askil pa kami sa among panglawas. Napay kalantip sa among pangunahuna kini kumikan lamang gyud sa imong grasya. Imong kaluoy, imong gugma. Bani kami karon sa among pagpadayon, sa among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw, kumusta ang atong mga higala?
itong mga followers ning atong ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, pinagi sa YouTube, o kaninyong mga igsoon diha ni Kristo or fellow believers, welcome kaninyong tanan. Kagahapon atong gisgutan, of course, may kalabutan pa kini sa atong uluhan, sa atong tunanan nga sa in English, the doctrine of the supernatural life. Ang pagtulunan kini bahin sa dili kasagaran nga pagkinabuhi. Okay. Now, labing gikinahanglan nato ang pagkat-on, pag-ila, himong suod sa mga kinaiya sa Dios. Kay kini man ang yawi ni tanan. Kay kunwa kitay kasayuran bahin sa Dios, sa bugos, timos nga pagi din, walay kapuslanan ang atong pagpadayon sa pagsibog sa unahan. O dili kita maka-function sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Busa, atong ipadayon karon ng pagtuon bahin sa mga kinaiya sa Dios. Iyang essence, ang iyang pagka-Dios that is composed by His 10 attributes, namely, ang iyang sovereignty, o niya musunod ang iyang pagkamatarong, kinitanan hingpit. Musunod ang hustisya, o sundan kini sa gugma, o dayon ang kinabuhing dayon, o ang gamhanan sa katanan, omnipotent, ang iyang pagka-omniscient, nasayod siya sa tanan. Why butang nining kalibutan ning tibuok universo nga wa niya masayri. So God is omniscient. Sunod, ang iyang pagka-omnipresent. Bisag asa siya, bisag unsang asang suukan nining universo, ana ang Dios. Unya ay kasiyam, maong iyang dili na mausab. His immutability o ang ikanapulo mao ang veracity, ang iyang kamatuoran. Now, di natuo sa tunan kini, tagsa-tagsa kay natunan naman ni nato, okay? Natunan na ni nato kaniadto sa atong paghisgot bahin sa Trinity, di ba? Well, anyway, every now and then, tukbilon man gihapon ni natong doktrina, ha? Now, going back to our lesson, kini silang attributes sa Dios. Eternal life, nga usas mga attributes sa Dios, kini nakahulugan nga ang Dios kinabuhing dayon. Siya gugma. Ang Dios mismo gugma. Ang Dios dili mahigugma. Di ba nila? Dili siya mahigugma. Ang Dios mismo mahigugma. Sabta gina. Now, ang gugma sa Dios, personified in God Himself. Then, kanang musunod nga hustisya, ang iyang pagkamaki angayon. Tungod sa pagka-perfect sa Dios, kining iyang mga attributes, perfect po, of course. So, di may tabo nga muusob-usob kini. Okay. Bahin siyang righteousness, ang iyang pagkamatarong, ang iyang pagkalabaw nga makagagahom, sovereignty, ang iyang pagkasayod sa tanan, omniscient, ang iyang pagkalabaw nga pagkagamhanan niya, omnipotence. Now, kini mga attributes sa Dios, like sa iyang omnipotence, all-powerful siya. Siya ay creator sa tanan. Siya na po'y muguba sa tanan, right? Kay bawtana. Now, paminaw, sa pagka-powerful sa Dios, remember nga why attribute niya nga mulihok nga dili malambigit ang uban. Do you understand what I mean? Ang iyang pagka-powerful, di na siya mulihok nga siya ra. Kinahanglan nga sibo sa siyam niya kauban nga attributes. So, not one attribute arbitrarily functions.
kinahanglan sibo? And why do you think so? Nahinumdum ka sa atong giingon nga ang pagka-Diyos sa Diyos. Di man nimo mahimog kuhaan og usa ka attribute ang Diyos nga maora na. Di man mahimo. Now, what is omnipresence? Ang omnipresence is divided, by the way, into two. Well, kung atong laktoron, sa pagpatinaw nimo, ang Diyos naas tanang dapit. Okay? Naas tanang dapit. Bihisa kasa. Tanang suok. Naas siya tanang dapit sa tanang higayon. But, if you divide this sa insakto nga pagtuon, kining iyang omnipresence is immanence and transcendence. Now, ato manigi patinaw kanimo kaniadto, apan ato lang ning usbon gihapon. Unsa bud pasabot sa transcendence? Well, ang transcendence nagpasabot ini. Na ang Dios gahapon, na siya ugma na pod, karon na pod. Why gahapon, karon ug ugma para sa Dios? Wala. Niyan, excuse me. Niyan tong World War I. Dito ba ang Diyos adtong hitabuha? Of course. Karon, niya siya din Human na ang World War I. Taon-taon lang na human. Pero para sa Diyos, naagihapon siya adtong dapita. That is what we mean by transcendent. Sabot? So ayaw paglibog. Mao ka na ambot pasabot sa transcendent. Ayaw lang sukit-sukit kay mga libog na niyata. Ayaw lang. Kay kita kong mga tao, limitado mangud ning atong relo. I mean, kita ba, limitado kita sa relo o kalendaryo. Di ba? Inig-ingon nga pizza kuan karon, human ang pizza gahapon, wala ta. Para nato, di na to. Di na to mabalik. But alang sa Dios, para sa Dios, pariharatanan. Kita nimo? Mabitaw tong atong tig-ingon nga, ang imuhang mga desisyon nga wa pa nimo mahimo, may bawang ana kana sa Dios. Easy. Kung pa nimo buhatan, hibuan na sa Dios. Na ang Dios anang dapita. Mga hitabo nimo nga wa pa mahitabo, ayaw kalimot. Do not forget, na ang Dios anang dapita. Now, mutuo ba mo? Maramag naiuban diyan ninyo nga mo yung unsag ron. Now, transcendence, maunay omnipresence sa Dios. Transcendence. Bitaw na, ang imong mailhan na gyud pag-ayo ang Dios, kung imo nang mailhan siya, nakaila ka nagsunod, suod kaniya, makaingon yung kag, sa pamandi akong angay kagulaan ining kinabuhi excuse me. Musamot kas pagkaamgo nga na gyud ay kay angay pang kabalakan o kagulaan ining present life nimo ingon ka Kristiyanon. Basta na may mga bot nga mga problema. Ang mausabra kay kita ramang mga tao, ang Dios di man mausab. And then, ang ikaduhang omnipresence sa Diyos. Mao ang gitawag og immanence. Now, sa naman po ning immanence. Ang immanence, nagpasabot, paminaw, ana ang Diyos sa tanang dapit. Mao kanay immanence. Di ka mahimong maingon og, muragwa ang Diyos ani, dinis ako, kaya na ako ibuhaton. Di lang pa mahimo. Sa tanang dapit naa siya, sabtag yun na. Mao na, nga karon sa tanang panahon o sa tanang dapit, mao na gihulagway sa iyang pagka-omnipresence. Nakasabot ka? Mao na. Then you have immutability. Nasamot na ni. Dili siya mausab. He never changes.
There is no shadow of changing with God. O ang ikanapulo, the 10th attribute, mo nakaroon ng veracity, kamatuoran. Yes, siya ang tinuod. Ana ang kamatuoran niya. That means, kung nagatuon ka bahin sa Dios, nagatuon ka sa unsa ang absolute truth. Absolute truth, ang absolute nga kamatuoran. Sa tagina. Kaya man mahimong tinuod ang Dios suma ni kinsa. Wala. Di mahimo na. Paminaw ra God. Ang pagkatinuod sa Dios dili kay suma ni dili. Ang pagkatinuod sa Dios tinuod, period. Kasabot ka. Unsay imong himuon ingon nga tao, unsay imong gamon, unsay imong hunaon, it does not make any difference. God is God. Just the same. Okay? Mao bitaw nga makatugkad na ta, makasabot na ta, nga kung makaklaro lang yun ta, matinawan lang yun ta, makaingon yun ta, pagkagrabe yun, nga giunsa magyud sa Diyos ang iyang pagpahiluna sa atong kinabuhi, ingon nga iyang mga anak niya. Remember, adopted na ba yatang tanang mga believers? Adopted. Giya ka ng sagop. Kana kung tinuod ka na nakadawat sa kaluwasan. You are now a child of God. And if you are a child of God, could you imagine ang imong amahan, usa ka amahan nga ingon ni ani? O diya karon, nagkinabuhi ka dinhi nga kanunay kang gikabuhi. Kay way klaro, alang kanimo. Manang usahay, muna-una tag pastil lang layo aras tinuod oy. Apan tanaw ra gud kini. Now, kining attribute sa Dios, mulihok ning attribute sa Dios. Pero dili mulihok kay kadtong atong giingon lagi usara. Okay? Mulihok ni pero gada gihapon ni sa tanan. Nagihapon ang tanan niyang attributes sa tanan nga mga sirkumstansya, mga hitabo, tanan nga mga dagan sa kasaysayan na aning napulo. Okay? So, yun na. So, you could imagine, no? Na ang eternal life, that's experience at the point of salvation. Niyato kong higayon nga ikaw mihimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo nga imong manuluwas na ang eternal life and life after salvation. O niya, love na samot na. Virtue na ana diha. Virtue love. O niya, sundan sa hustisya. Mao na executor of the righteousness of God. Kini silang tanan na. Apan usahay, para gud nato makasinati tas usara ka attribute sa Dios. Pero wala magpasabot nga wa diha ang ubang attribute. Sakto? Ingon na ni ramang gud ni. Now, as an example, mao man niya ang gigamit bahin sa Trinity. Pero lahi itong Trinity kay 3 persons in one God. Kini lahi. Kini man ang attributes of God. Okay? Now, ingon kini ini. Niya ehemplo. Akong ipakita nimo ang kolor nga rosas. Now, ato naman po ning hisgutan kaniya to. Panusubon gihapon nato. Ehemplo kini ha. Akong ipakita nimo ang kolor nga rosas. Ano say in English na rosas? Pink. Okay? Now, kung pagngon nato ang tanang suga, unsay kolor imo makita? Diwa. Di ba? So, that means aron ka makakitag kolor gakinahanglan tag suga. Gusto? Pero nganong pink o rosas man unsa man day kolor sa suga? Pink? Unsay kolor sa suga? Be. Unya nganong na pink man ang imong nakita?
Kay colored man. Nganong nakahibaw man ka colored na. Be. Kay pink man. Okay? So, pangutana. Diin man di gikan ka ng kolor nga pink. Nga ang suga puti man. Pintal. Now, ang pintal, pink man. Naibaw ka ba nga nung makakita kag kolor? Kaya na, may mata. Now, nga nung mahibaw man tag kana siya red, buwa ba? Kana siya pink, kana siya green, kana siya blue, nga naman. Why? Yun sa manimo pagkaibaw, nga red na siya, blue na siya, etc. Yun sa man. Ug nga naman nga kung pagngon ang suga, wa man mo'y makita ang kolor. Now, unsa man din naa sa suga, nga mao man nay magkapakita natos kolor. Okay. Kanang suga, actually mo ingon man ta nga puti ang suga. Naay ubang mo ingog yelo-yelo. Pero mo ingon tag puti o ingon ana. Kanang suga actually naaana ang tanang kolor. Mao nang nahimong puti. Kaya ang kombinasyon sa tanang kolor puti. Mao na ang puti nga suga kung imong iigo sa gitawag og prism or makaigo siya og kanang taligsik sa uwan nga arang daghana makakita ang tagbangaw rainbow. Well, actually ang bangaw god no di ta baya makakita og bangaw sa gabi dili. Kaya ang bangaw is the reflection of the sun sa uwan. Kaya ang uwan, ang kada to sa uwan, kanang usa ka to sa uwan becomes a prism. Ang sugang puti nga moigo ana, iya ning bukon ngadto sa nagkalinlaing kolor nga naas puti nga suga. Nakasabot ka ba? Masig nagdibog ka na. So karon, ug mutan-aw mog suga nga puti. Just try to imagine nga na diha ang tanang kolor, okay? Pero di gud makita kay ngano man. Kombinasyon man. So how do we see colors? Nay uban tingali ninyo nga nagsulobron og green nga sinina, ang uban yellow, ang uban brown, nay uban puti, uban pod itom. Pangutana. Unsa man ning kolor nga puti ug unsa man pod ning kolor itom. Unsa man ning kolor nga puti? Unsa man pod ang kolor itom, be? Actually, dili ba ya kolor kanang puti o itom, right? Ang puti, mao nang puti atong sinina kay ang sugang puti, hing-reflect man niya tanan. Sabot. Ang itom nga sinina, color blind. Ang puwa nga object, makita nimo nga puwa ka na siya tungod kay sa dihang ang silaw sa suga mo igo niya. Ang ubang kolor anha ra kutob. Pero ang puwa nga kolor mo'y moabot sa imong mata. Muuntol ba? Mao nang makakita kang puwa. Sabot? Or for example, yung pagilaing ehemplo. Tanaw ka sa sagbot nga green. Ano ba sagbot? Naghihapon ang tanang kolor. Pero moabot ra sa imong mata ang kolor nga green. Mao nang green ang imong makita sa sagbot. Pero naagod ang tanang kolor. Pero ang ubang mga kolor misurop sa sagbot nga green. Ang green ra mo'y mibalik sa imong mata. Mao nang ang imong makita color nga green. Sabot? Or ibutang ta. Sidina. Ang tanang kolor sa suga muigo sa sidina makakita kas puwa. Tungod kay ang puwa ray muuntol gikan sa kolor or ang blue ray muuntol gikan sa kolor ang uban mo surop. That's the reason why you see colors. Karon, muadto na ta bahin sa Dios.
Matag karon og unya, makakita kas usara ka attribute sa Dios, pero wa na magpasabot nga wa diha ang uban niya nga attribute. Wa lang mulihok ang attribute sa Dios anang higayuna. Justice, righteousness, love, veracity, ang iyang pagka-unchangeable niya. Mao nang may nungdanon gyud nga mailhan ta ang Dios di sa usaran niya ka-attribute. Kinahanglan sa matag higayon nga mutan-aw ta sa Dios ang kinatibuk-an gyud niya nga pagka-Dios. That should be how to look at sa iyang kinaiya sa Dios. Bisan ko niya nang higayuna murag usar ka attribute mo imong mamatikdan sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Mao nang paagi nga kita makaila sa Dios. That is why likewise God's essence may manifest. Mura ba sa suga nga itong gihimplo, may manifest certain attributes in one situation but others in a different situation. I hope by this time, muhayag-hayag ng atong pag-ila sa Dios ning higayuna. So, inguna na ang Dios. Abi man gyud nato og lisod ang Dios samton. Kana kung watay alamag may tungod sa iyang mga kinaiya. Mao ning unsa ka mayong danon kini atong gitun-an nga mga kinaiya sa Dios. That's the reason why in the study of God's integrity, these things are very critical, very important for our further knowledge. Aron gyud masilsil kining pagtulon-ana sa atong galamhan, sa atong kardiya. The Greek word kardiya, sa atong kasing-kasing, sa atong kalag, ug maggamit ang maong doktrina sa atong kinabuhing Kristohanon. Mao na nga kitang mga tao, kung nato lang suwayan og abot ang Dios, if we try to reach Him, pinagi sa atong tawahanon nga pamagi, di ta magsilbi. Kita nimo. Inomdong ka ba sa Tower of Babel? Katong mga tao nitong panahon, buot nila nga kabuton kunuhay ang Dios. Imposible. Dili. Why makakabuot sa Dios sa tinawhanong paagi? Nga dili paagi sa Dios. Di magsilbi. Sabot. And yet, kung mo na siyang tanawon sa iyang pagka-Dios, makasabot tao o makakita nga pagkagrabe gyud sa iyang pagatiman sa tanang mga magtotoo tungod kay nahibaw na siya sa tanan nga mga desisyon nga paghimuon sa matag usa ka natong magtotoo. Ang matag usa ka natong magtotoo nga mohimong desisyon, God perfectly knows every decision that every believer makes. Sabta gina. Nahibaw na sa tanan. Ay nahibaw ang tanan sa Dios. He knows perfectly. Nahibaw na siya sa resulta sa imong mga desisyon. Nahibaw na pud siya sa matagtipik sa imong kinabuhi. Ingon nga iyang anak. Anak ka man sa Dios. Human nimo dawatag tuuhi sa Kristo nga imong manluluwas. Ug sanglit, nahibaw naman ang Dios sa tanan nimo nga paghimong desisyon. Iya na pong gipahilo na unsay imong mga panginahanglan sa imong kinabuhi. Samtang gina. So nahibaw na sa Dios ang tanantang himuong mga desisyon samtang nagapadayon ta sa atong pagkinabuhi. Yan ang kalibutan na. O kining mga desisyon na, iya nang gipahimutang daan. O pagani na nimo himua, kita nimo. Ang mga resulta ini, ang agian nimo sa imong kinabuhi, iya na ning gipahilom ng daan. Ug gahuwat pud siya, ug unsaon nimo ang maong nga mga desisyon. Unsay imong gamiton sa diha nga moabot ang maong mga kahimtang sa imong kinabuhi. Ug tungod niya na, from His omniscience, He perfectly knows and eternally knows
all that is knowable. There is never a circumstance, personal, historical, or any other kind that surprises or confuses God. Wa pa may tabo, nahibaw na siyang daan. Okay? Ug ang mga sangkap, ug ang mga resulta, ug ang mga dagan, iyan lang gipahilo na. Sumapod sa mga desisyon nga imong pagahimon, inigabot sa maong hitabo sa imong kinabuhi. Can you imagine that? And then, ang nakagrabe gyud pagyud niini, ang nakagrabe gyud pagka Dios sa Dios, o di man ni negatibo nga pagpasabot mo ingon tag pagkagrabe, ato lang ning ekspresyon lang ni. So, ang nagkagrabe gyud, sa pagka Dios sa Dios, kay wa gyud niya hilabdi. Paminaw. Wa gyud niya hilabdi kanang imong kabubuton. And you know what I'm saying? Gawas nun ka. You're totally free. You make your own decisions. Pero naibaw na ang Diyos. Ug dili niya pugngan o tandugon ang imong desisyon. Dili. He never coerces your volition. Never. Moingon lang ang Diyos og tuwa na pod. Mohimo na pod ni siya bad decision. Naunsaon man na. Iyaha man ang tinuyuan ka na. Mora na isulti sa Diyos. Pero gipahiluna na po sa Diyos ang tanan nga resulta anang imong desisyon. So, can you not imagine that? Do you understand what we're trying to say? Kung iuna na man ugaling ang atong pag-ila sa Diyos, di ba musamot ang atong kaikag nga kinahanglan mohimo gyud tag desisyon aron ang tanang giandam niya para sa mga good decision nato maangko nato. Now, okay. Di nila una kita kutob usa ni atong pagtuon bahin ini ug atong ipadayon ni ugma. So, ayaw kalimot pagsunod ni sa sumpay. Akong gipanginaot nga kamo nalamdagan na pod og dugang sa atong adlaw nga pag tukbil bahin ini. So kaninyo mga bag-o, padayon lang kamo. Kung napay inyong at the back of your mind daghang mga butang kamong mga ipangutana kanang inyong ipangutana, just keep it. Kay sa imong pagpadayon sa pagtuon pag-iuban ka nato, kanang imong mga pangutana, automatic nga kanang sila matubag. Sabot? So, panayon, ang akong tambag lang nimo, sugyot nimo, kay di man tayo makapugos lagi. Sugyot lang ni ako nga, padayon lang. Sa imong pagkamainiton, sa pagkaton, dugang kamatuoran, sa pulong sa Dios. Now, dili, kini pulong ni Vic Balbido o si kinsang ebanghelista diha, wala. Kami gamit lang kita sa Dios. We are only instruments. We are only the mouthpiece. Igo lang kitang pagpasabot, pagpatinaw sa nagpaminaw ni ining atong paghisgot bahin ini. Magampot ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining matamis nga gayon sa among pagpakiuban kami kanimo ug sa imong mga pulong. Hinaot nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma. Aron kami makapadayon sa pagkaton sa imong dili gyud matugkad nga mga pagsangkap kanamo sa imong grasya. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang mong bugtong manluluwas. Amen.